Maayong buntag sa tanan. Mga igsoon, ang usa ka tawo atong mailhan o masinati kung kinsa siya ug unsa ang iyang pagkatao kung ato siyang makakauban o makuyog sa dugay nga panahon, di ba, no? Pananglitan sa kuyog-kuyog nimo sa usa ka tawo, imo siyang mailhan kung taga-asa siya, kung unsa ang iyang ganahan o dili ganahan o uban pa, no? Ug labaw sa tanan, mailhan nimo kung unsa ang tinuod niyang pagkatao. Mga igsoon sa atong ebanghelyo karon, nangutana ang atong Ginoo sa mga tinun-an kung nakaila ba gayud ang mga tao kaniya o sila mismo nga iyang matinun-an. Nangutana siya kung kinsa daw siya ingon sa mga tao. Nangutana ang atong Ginoo kung nakaila ba sila kaniya, no? Nakiusyoso ang atong Ginoo sa iyang matinun-an unsay may ingon sa mga tao, kinsa man daw ako. So sa una-una sa atong Ginoo, mga igsoon, nga sa daghan niyang mga katingalahang gibuhat, sa daghang mga milagro nga iyang gihimo, siguro aduna nay idea ang mga tao kung kinsa siya, no? So giingnan si Jesus ay matinun-an, ang giingon sa mga tao nga ikaw daw si Juan nga magbubunyag, ikaw daw si Elias, o guban pang usa sa mga propeta, no? Apan sa nabati ni Jesus, dili mao ang ilang mga tubag. Karon mga igsoon, ang iya na sa mga tinun-an gipangutana, kamo nga sa sige-sige nako kuyog ug nakig-uban kanako, kinsa man ako para kaninyo. So sila nga personally nagkakauban ni Jesus sa taud-taud nga panahon, mga igsoon, sila nga naka-witness sa mga kahibulongan nga mga milagro nga iyang gihimo sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Siguro kini mga tinun-an ni Jesus, mga igsoon, aduna nay idea kung kinsa gayud siya, no? O na nga nangutana si Jesus kanila, kamo kinsa man ako para kaninyo, unsa man ang inyo ikasulti. So si Pedro mitubag, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi, no? So sakto ang tubag ni Pedro. O gipinahan siya sa atong Ginoo sa dili pagpanugilon kung kinsa siya nga siya mao ang Mesiyas, no? Og mangutana ta, mga igsoon, ngano man nga dili buot si Jesus nga mahibaluan kini sa mga tao kung kinsa siya. So sa among pagtuon sa teolohiya, mga igsoon, mao ni gitawag og messianic secret, no? Messianic secret. Nga dili buot o dili gusto si Jesus mahibaluan earlier kung kinsa gayud siya, kay pag nahibalo man gud ang mga tao niini, mga igsoon, himuon man siya nga hari. Ug tungod kay nangandoy man sila gayud nga adunay Mesiyas nga moabot diha kanila. Pero ang himuon nila mao nga siya himuon nga political Messiah, no? Nga mao ang maghari kanila aron malingkawas sila sa mga pang-abuso sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. So kung mao kini ang mahitabo, mga igsoon, mapakgang, no, ang plano sa Dios nga gipadala siya dinhi para luwason ang mga tao sa ilang mga sala pinaagi sa iyang kamatayon. Mao nga iyang gisaysay kanila, ingon ang atong Ginoo nga ang anak sa tao kinahanglan magantos, patyon ug unya banhawon sa ikatulong adlaw. So kung mao kini ang mahitabo kang Hesus, madismaya lamang sila sa ilang gipangandoy nga Mesiyas. Kung mahibalo sila nga ang ilang Mesiyas nga gipaabot pagalutoson lamang sa mga Hudiyo, ang gi-expect man gud nila nga Mesiyas, mga igsoon, powerful, no, gamhanan. Unya karon wala di ay mahimo
pagabugal-bugalan lamang sa mga tao, ilansang sa krus, o pagapatyon lamang, no? So mga igsoon, makasabot ang ano nga dili gusto si Jesus nga mahibalauan sa mga tao kung kinsa gayud siya, no? Mga igsoon, ang gusto nako nga atong balikan og pamalandungan ang pangutana ni Jesus, kinsa man ako para kaninyo. So mao ni atong pamalandungan karon. So kung kita kamo nga nagsimba dinhi matag adlaw, kung kamo ang pangutan-on sa Ginoo, kinsa man ako para kaninyo. Unsa may inyong tubag, no? You know, we can answer this question intellectually kung kinsa si Jesus, no? Atong matubag kining mga tana kung kinsa si Jesus pinaagi sa atong una-una lamang, pero mas nindot kung atong matubag kining mga pangutana sa kinasing-kasing mga igsoon nga atong mailhan ang Ginoo dili lang sa atong una-una, kundi atong mailhan ang atong Ginoo deeply in our hearts. Ug maila sa atong Ginoo mga igsoon, no? Makaila ang atong Ginoo kun nakaila bagayod kita kaniya, isip atong Ginoo pinaagi sa atong gipakita nga mga batasan ug mga binuhatan sa matag adlaw. Makita sa Ginoo kung giilaban nato siya nga atong Ginoo diha sa atong pagsunod sa iyang mga kasuguan ug pagsunod siyang kabuton matag adlaw. So mao kini ang hagit mga igsoon, no? Mao kini ang hagit kanato nining atong santo sa ebanghelyo karon, kung nakaila bagayod kita sa Ginoo. So atong ipakita nga nakaila kita sa Ginoo pinaagi sa atong ipakita usab nga batasan ug mga binuhatan sa matag adlaw. Kay ingon pa naman ang Ginoo diha sa ebanghelyo mga igsoon, tawag-tawag ka nako nga Ginoo, Ginoo, pero wala man ka mo tuman sa akong mga sugo, no? So mauna nga mangutana ta sa atong kagalingon mga igsoon, nakaila bagayod ako kang Hesus nga akong Ginoo sa kinasing-kasing gayod? Ako bang nailhan gayod ang akong Ginoo sa kinasing-kasing? So mao kininindot nga pangutana mga igsoon nga angay natong pamalandungan karon.